trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon, mao ang Domingo sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo didto sa suba sa Jordan. Di inaabli ang langit nga nagpamatuod nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Sa atong pagsaulog ning santos nga misa, kita gipahinumduman usab sa mga gasa nga atong nadawat pinaagi sa atong tagsa-tagsa kabunyag. Una, ang pagkahimo natong mga anak sa Dios. Ikaduha, ang pagkamanununod sa ginharian sa langit. Ug ikatulo, ang dili mapapas nga patik sa Espiritu Santo. Tungod niini, kita usab nakaambit sa tulo ka misyon ni Kristo sa iyang pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Busa, maningkamot kita nga sa hingpit mahisama kaniya ug madungog usab sa tingog sa amahan nga nagkadayon. Kini ang pinangga kong anak nga nakapahimuot kanako. Palihog manindog ug himayaon ta ang Dios nga atong amahan. Daigod ka ang Ginoo sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singit, ang Ginoo labing higpit. Daigod ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulangan daw, tugtugan ang sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, na panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa kaninyo. Maisuon, lano gayo ang pulong sa Ginoo alang kanato ning Domingguha. Nga kita gitawag niya iya mga pinalanggang anak. Isi binunyagan. Nya kanay ka matuuron bitaw nga di kinatududahan ba. Kita gimahal kita sa Ginoo pag-ayo. Muna kay bisag unsa may imong gibati diha o sa problema di mo diha sa kay magkahingawa sa imong kinabuhi. Maigsuon ay kalimting gimahal ka sa Ginoo. God will take care of you for sure. At imanon jud kaniya salig lang. Pero maandaw kita pagsaulog ning santos nga misa. Basulan nato ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko
kita sa Dios magagagahom sa tanan pasilo ng atong mga sala dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadait sa iyang mga tao, dinisayuta, Ginoong Diyos kahit nung hari, Diyos Ama, makakagahon sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagpasalamat kami kanimo, nagahadahin kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa sala sa kalikutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawat ang among pagamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lang ang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Mag-ampo kita. Tunhay magagagahom nga Dios, gipaila mo sa sulimning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak. Sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo, itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kami kanimo, nga imong sinagup nga mga anak, ni mga tao pag-usap pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang alagad nga pinili sa Ginoo, magpatunhay sa hustisya, dinhi sa kalibutan, pinaagi sa kaaghop ug kaluoy. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías, atong paminawon. Ang Ginoo miingon, Tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siyag gahom, hatagan niyag hustisya ang kanasuran. Dili siya mo singgit, ni mutuaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong, pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag
sa kanasuran, aron pagpabuka sa mga mata, sa mga buta, o pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangit-ngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbahon ang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Ang tingog sa Ginoo anaa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapan nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gahamhanan. Hariano ng tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdog ang Dios sa himaya, ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono, nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Sa walay pagpihig, dawaton sa Dios ang tanahang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminawon. Si Pedro maingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa mayong balita sa pagigdait pinagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo may tungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahum sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas.
Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao. Kung nalibog sila kung kinsa gayod si Juan. Nagunahuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagis tubig. Apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Di gani ako angay bisan pagbadbad sa higot siyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagis sa Espiritu Santo sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nag-ampo siya, naabli ang langit. Mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit. Nag-ingon, ikaw maong pinangga kong anak. Nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, mangutana ko ninyo, nabunyagan na ba mo? Sure ba? Ha? No. So, does it, sa kinabunyagan mo, ang pagbunyag, did it make a difference in your life? Ha? Doon na ba gitawag itong efekto sa inyong kinabuhi? Sir? Importante ba ganun pangutanahan mga igsoon? No? Kaya, baya, timan ini, nga pung po ni Kristo nga itong Nicodemo, nga hangtod ikaw, dili ka himugso pag-usab, born again, mabunyagan, di juga kasulong hirian sa langit. So, importante kayo nga nabunyagan ta. No? Ang grasa sa bunyag na atong madawas ang kinabuhi. Importante kayo na. Mabitaw nga naminaw ka sa pagbasa karong lipang Ebanghelyo, si San Juan nagbunyag biya sa mga katawhan. Aron kapasayloan silang mga sala. No? Kunya si Jesus, nagpabunyag pag si Jesus ni Juan. No? Hinoon, ang iyang bunyag, dilis kapasayloan sa mga sala, kawa masaysa. Kung nagpabunyag yun siya, kay buot ni Jesus. No? Nga siya, isip Diyos siya ba, nga nagpakatao. Buot niya, nga makatagamtam yun, o magkahiusa sa atong tawhanon na kinabuhi. Musalo siya sa pag-antos, kalipay, kasakit. Mahiusa diha ka nato, sad. Nga kita sa giyawhag sa taniyag yun, Jesus, nga bunyagan kita. Harong nga kita nga tao lamang ba, tungod kay gimahal ta sa Dios. Tagaan ta sa grasya, nga kita usab, makatagamtam o makapuyo, isip, dunay Diyos nung kinabuhi, sa Diyos nung kinabuhi. Ingon ni anak mga igsoon, ang grasya sa bunyag. Muna alang ka nato, kining grasya sa bunyag, mao gini makaluwas nato. Na kita makapuyo ta sa Diyos nung kinabuhi. Importante gyud kaayo ang sakramento sa pagbunyag alang sa kaluwasan. Nung dumudihay panahon nga nawa ang bugas sa NPA, NFA, no? Di ba ito, no? NFA, no? Di ba ito nawa ang ito sila niya. Yung mahal kayong palalito. Bugas, na mahal juga kayo ba? Mahal ang bugas. Iba ka kitsa na apekto ito pag-ayaw? Ang mga pobre yun. Sa parokya, wag yung taon ni ratol yun sila taon. Lisod yun. Nawa ang bugas. Kaya kining bugas yun para sa labas mga kabus ba? Kining kabus important, kining bugas importante kay ni. Kay sila, no? Basta naalay bugas, bahala na gaway sudan. Buhi na. Bisag ilang isuwa lang og tuyo. Una magani no? Ang ilahang bugas, no?
Ilang lituon, ang ilang suwa, puso, bugas na ang gihapon. Timplang lang gamay. No, importante kayo yun. Kung wala ay, kung yung critical kayo ito tao sa kabus ka itong mawa na ang bugas. No? Alang sa ilahang kaduwasan, bugas, rice. Mga igsoon, iba ba ka sa atong kalawasan kinahanglan sa taog rice? Pero dili kining rice nga gituwag tog bugas. Kining rice ba nga dunay kahulugan ng iyang mga litra niini nga grasya sa Dios diha sa bunyag. Pinaagi sa gituwag tog rice. Unsa man ning grasyaha mga igsoon? Unsa Spanish rice? R-I-C-E, di ba? No? Kining grasya, kining rice, kanang sa bunyag, hibaba ka na daw ito ang grasya sa rebirth. Nahimugso ta pag-usab. Nahimugso ta pag-usab. Nahimutang mga anak sa Dios. No? Ang grasya nga diin nakita sa tawhanon natong kahimtang naata sa salang panulundon kini nalimpyo kini unya gitagaan tag bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Adopted children nata sa bunyag. Unya sumusunod sa giharian sa langit. Imagine, sumusunod sa giharian sa langit. Ang ay sa rice, iba ka, no? Ang kalugan ni ana ang gitawtog initiation. Ganta sa grasya sa Ginoo nga kita mahisakop ta sa banay sa Dios ug sa simbahan. So sakop ta na diha sa atong simbahan. Pinaagi sa bunyag. Nya kanang sa rice mao nang gitawag tog consecration. Tanta sa grasya sa Ginoo nga kita makapuyo ang kinabuhi diha sa paghigugmaay isip ka mga anak sa Dios. O ang mga igsoon maunang gitawag sa empowerment. Kitagaan ta sa Ginoo sa grasya sa Espiritu Santo nga maghatag nato sa tanang gasa, igo, gagahom nga kita. Diman pinaagi sa gasa Espiritu Santo mapuyo nato ang atong Kristohanong kinabuhi ug matkatuman tas tong misyon sa kinabuhi. Mao na nga sa bunya mga igsoon na dato ang makaluwas na tong grasya nga mao ang rice. Kung kita lang magkaamgo lang ni ining grasyaha mga igsoon, it will make a lot of difference in our lives. So, kung kisbaw kita ni ini ba kining bunyag ang nadawat o mga grasya ba. Dihay, nakitaan lang namatay sa daplisdaan. Una nga ilang gisusi kung siya namatyan. Pagsusi nila na ibago siya namatyan, namatay sa gutom. Malnourished gutom juga ayo. Ilang gisusi kasi nga, ilang gitilikisan lang mga bulsa-bulsa. Iba ba kasi kita na sa bulsa ng tawhana? Usa ka batong bililhon kaayo. Diamante nga kini, kung may presyuhan kini, minilyon. Pero diha sa bulsa ng tawhana. Ang problema lang, kikita tawhana, wa makahibaw sa kabililhon ni anang batuha. Nga kung iyang manang gigamit mga igsuon, di lang kaysa makakaon sa kada adlaw, hayahay tang iyang kinabuhi. Pero naa diha ay bahandi siyang bulsa, nga wa sa mahibaw unsa ka mahalaga, unsa ka presyo ni ana, uwan niya magamit. Ug mao nga, namatay siya. Mga igsuon, kuyaw kaayo, kung mao na mahitabo nato. Nga sa bunyag, doon tayo kung grasa na dawat na ito yung dako kaning grasyahan na nato. Kung kita di ta maka-appreciate sa ka-importante ni ini,
di tayo magamit grasyaha. Mga igsuon, manag-ingod lang nga, atong pagka-Kristyanos, murag patay ba? May lantasangan, wag yun sa buhat. Murag, way epekto ang bunyag sa itong kinabuhi. Diha istorya sa pare ko rabay, nag-istorya sila, naingon ang pare nga, kamo mga Hudiyo ba, o rabay, pero nagpaabot mo sa manuluwas nga naabot naman to 2,000 years ago. Sa may pabuto ninyo pa. Ang rabay, bright kayo, ningon siya, hawat sa tanatanaw siya, ningon siya, naabot di ay? Naabot di ay? Nga naman, nga tanaw sa mga tao, mga usab lagi, mga kriminal gihapon, mga kawatan gihapon, wa mo naman luwas. So, pa maabot. Magigsoon, kung makaamgol lang kita ba, kita ba, makaamgol lang ta nga sa bunyag, nadawat na to ang grasya nga kita, no? Nahimo mga anak sa Dios ug nga kita beloved son and daughters of God. Nga kita minahal ug pinangga sa Ginoo. Kung ikaw magkaamgol lang gyud ka ng mga igsuon, iba ba ka wa ka nga kabalak-an oy. Kanang Ginoo, do not be afraid. Trust, musalig jud ka. Musalig ka. Kung ibaw lang ka, gipangga ka sa Ginoo, mutuman jud ka sa Ginoo bisag gani lisod kini. Og labi pag nahibaw kang pinangga sa Ginoo, unigon ako ganina ba? Gabi sa pag-unsay imo kasakit, problema ug mga krisis sa kinabuhi, kung sa imong kasing-kasing, nagtuo ka gyud nga ang Ginoo nagmahal kanimo. Di ka mabalaka kay nagmahal gani Ginoo nato mga igsuon at timanong kita niya. He will save us. He will luwasog kita niya. Kung unta ka ng grasyaha ba, ato yung gituan sa bunyag. Kung kita makaambulan kita ba, nga sa grasya sa bunyag, kita nahimutang isuon sa isig usa, sakop sa banay sa Dios, sa simbahan, brothers and sisters ta in Christ. Kung kana lang grasyaha ato ginang dipuyo ba, wa ta gid pagkabahin-bahin, kasilag, kagubot, kinisto ang kinabuhi ba, parang away wa ta gina. Tanaw ra gud, di ba kadang may tabo mga igsuon nga kita atong isaulog atong panag-iligsunay isip Kristiyanos ta. Tanawa og makaamgutan ni mo. What happens? Bago lang niagi ang Pasko mga igsuon. One of the most beautiful experience sa Pasko ako nahibaon mga igsuon, kana gyud nakasaksi ko ba nga diha ti igsuon nga nag-away grabe kaayo, no? Unya sa ilang reunion, nagkauli sila, naginagsanay sila. What a beautiful scene. Ug katog yun, nagpakita gito, nga diha gyud sila, no? Na makita ng panag-inig sa unay ba? Ang grasya sa bunyag, nga kita managsuon ta diha sa Dios. Kung makaamgo lang kita ba? Kaamgo lang kita, ha? Nga pagbunyag na to, nadaw to ang Espiritu Santo. Uban Espiritu Santo, ang tanang mga gasa sa Espiritu Santo itong dawat na. Naana siya. Mga gasa. Hindi makaamgutan nga kining gasa nga gihat ng Espiritu Santo ba? Kaamgutan nga para nato ba nga tipiga na to alang sa to alang gitawag tong kapritso. Kung dili nga kining gasaha, gihatag ka nato haron at ipaambit sa uban. Sama sa ikaduhang pagbasa po pa sa Pedro, nga si Kristo gibuan sa Ginoo sa Espiritu Santo, ug mao nga siya nag-ayo sa mga giwaan sa mga masakiton sa gasa sa Espiritu Santo. Kung makaambulan ta ng mga igsuon, sa gasa nga sa Espiritu Santo nga atong nadawat, naamag kita di sa bunyag, naata na ang mga igsuon. Kung ato na ipaambit sa uban, diba baka kadaghan nun yung gift of healing, kita untag yun makatambal sa isig katao. Diba ka sa itong kasing-kasing na Espiritu Santo, na anang gift of understanding, knowledge, tanan na, no? Kadaghan untag yun datong kagiyahan ng isig katao. Pinag-espiritu nga naa ka nato. Na rin kusog o kaisog. Kadaghan untag yun itong matabangan, malabanan na ito isig katao. Matiktan mo ba? Kung unta naa, makaambulan kita niini. Kanindot, manunta mga igsuon. Mabitaw nga, nining panahon na ba,
na ipakaroon ni ato ron sa nobinaryo sa kapistahan sa Santo Niño, no? Unya, di man ikalalis ang itong dibusyon ni Santo Niño ba? Atong kung dibusyon diha kaniya ba? No? Atong yung pag-ampo mao kini ba? Ngayon ta kini atong dibusyon ni Santo Niño nga init yung kaayo ba? Unta kini gyud ba? No? Kini pinaagi sa panggawa ni Santo Niño unta gyud. Kini maglig-on sa itong pagtuo. Maglig-on gyud ba? Yung kalig-on nga unta ato yung mapuyo na nato ang ato ang pagkabinunyagan. If only kita mga binunyagan, mupuyo nato ang grasya sa pagkabinunyagan. It makes difference in our lives. Ang blessing, ang kaluwasan moabot nato. Ug ang kaluwasan sa itong isikatao at agamtaman. If only. Amen. Dagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Jesucristo iyang anak kabugtong, Ginoon nato. Wanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen. Isakit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gilubong. Mikonsal sa mga minatay. Katulog Allah na banhaw. Isaka sa igaling ko sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kanito mabalik siya. Karon paghukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kaambitan sa mga santos. Kapasaluan sa mga sala. Sa pagkabanhaw sa lawas. Sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios, Amahan, na pinaagi sa bunyag, naghimo ka natong iyang mga pinalanggang anak. Sa matang pangamuyo, kita mo ingon, kahimuti kami Ginoo. Kahimuti kami Ginoo. Alang sa tibok simbahan, ug sa Pangulo ni ini, nga mapuyan unta nila sa hingpit ang misyon sa pagkapari, pagkapropeta, ug pagkahari ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kahimuti kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, mabuhat unta nila ang unsay matarong, angay, ug maayo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kahimuti kami Ginoo. Alang niining tuig sa mga kabatanunan, nga kanunay unta silang magtinguha, nga magbaton og kinaiya, nga angay sa mga anak sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kahimuti kami Ginoo. Alang sa kaamguhan sa tanan, nga ang matag binuhat sa Dios, nahilambigit sa usag-usa. Diin kun unsay mahitabo sa usa, adunay epektos sa kinatibuk-an. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kahimuti kami Ginoo. Nga si Monsignor Teofilo Camumot, mabayaw na sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kahimuti kami Ginoo. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga ang patik sa Espiritu Santo diha sa bunyag, maghatod kanila ngadto sa kinabuhing tunay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kahimuti kami Ginoo. Langitong Amahan, buhi kanunay ang grasya sa mong gunyag. Aron makapahimuot kami kanimo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Tungo
Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kampo, alang sa paglaig kumaya siya ngalan, alang sa kapuslaran sa tibuok kayang santos na simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Imo nga mga halad sa nagatuo kanimo. Dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Kini ang pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw madto sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amen. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinagi nining katingalahan nga mga misteryo. Ipasabot mo dito sa Jordan ang bagong bunyag. Aron tungod sa tingog nga gikan sa langit. Katuhuan ka nga imong pulong, nagpuyuuban ka namo. Pinagi sa Espiritu Santo, nga mikunsod sa dagway sa salampate, idihugan mo si Kristo nga imong sulugoon, aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas, nga ipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa kabus. Ubos sa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himayo sa katingog sa pag-ingon. Tuburan sa nagkasantos. Padala yung mga espiritu na pagsantos ng mga gasa. Mahiro may lawas ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siya agpan, pasalamat kanimog mipikas. Mihatan niningadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, pasalamat no pag-usab og midaay. Mihatag nining ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kinig Panginoon ka mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa kusog pagkamanhaw mo, na amo na karon
kalimutan, ikaw ang nagtubos sa kalimutan. Ang paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paan sa kinabuhi sa kaluwasan, ug kalis sa kaluwasan, nagpasalamat kami kanimo. Tug kay imo kaming giisip nga angayang nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Dunumi gini mong simbahan sa tibuok kalibutan. Yung mga mahingpit kami di sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinuli mo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay sa imong kaluoy. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag anak kaniya magagagahong Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang rungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampong kita sa itong Amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sala kanon ni malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ginharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko na manaag kaninyo. Makitan pa nag-inig suunay. Sa kalimutan
sa Dios ang kinagawagtang salas kalibutan bulag itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. Pumanabusog sa santos nga pagkalawat nga amoy kami kanimo Ginoo. Kapasiluon mo unta kami nga mamati nga matuon sa imong bugtong anak. Pagkatawgon nga maghimo unta gayod nga iyang mga anak. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa Panginoon, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo among gihalad alang sa masakiton. Hinaut nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, pagka among gipili siya, pero mahimong santos. Ngayong kasakit, ngayon sa kasakit ni Kristo, alas kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagit sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari abang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato pasalamat sa mga igsoon, atong sponsors ug donors, ang choir, The Samaritan, atong offerers, Cherry o Kanyada, and Lily Dumulsmog, atong pilgrims, ang WAF sa World Apostolate of Fatima sa Basak, Mandawi, families of the Godly Father, og WAP sa Cordoba, Lapu-Lapu chapter. Kaya salamat ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa iyang gahong umilano sa balang dapit. Himaya, himaya sa hari sa kahangturan. Ug ang katawan nga iya sa Diyos, tapos ganun nga nagahawin. Kadali lang, sister. O sige. Na ako'y pangutana, sister. Uy, mau ba? o ka na bang bahin sa bunyag? Kapila makabunyag, uy? Manaanta ko'y, ako dato'y unang mangutana ni mo. Mo ba? Nakahinomdom baka no sa ka gibunyagan. Kanang pangutana, sister, no? Wa ka kaibaw. Wa ko ka hinomdom. Lobi na ko wa ka hinomdom. That means nga,
ang atong ginikanan mutuog yun di ay nga kinahanglan yun gamay patawa patay buot bunyagan kay mao man ay muabli sa langit no Mao, sister. mo nang gitudlo sa ato mo na nga ako sa duwa sa jud ko kibaw pili ako edad adto nga gibunyagan ko Gibunyagan ka. pareho tanduha so congratulations hinaot pa unta ato tag langit. Mao gid, sister. Unsa gayto yung pangutana? Ang akong pangutana, kapila ka bunyagi, sister? Oh, kausara ba ko bunyagi, pero daghan kong nadunggan nga na ay daghang bunyag. Oo. Kahibaw ko sa katekismo na ay baptism of desire. Baptism of desire. Oo. Siguro, sulti na ni Monsignor Onya. Basta kay what I know kanang baptism of desire, kana bitong ambot sakto baka ko no. Pero what I know nga kanang mga pagano bitaw nga wa jud ka kitag pare. Pero nakadungog sila somehow nga mao na ang baptism mo kuan sa mudaan nila dito sa Ginoo. Mo nagahandom sila mo ng baptism of desire. Nasa ipangutanan ako usa, sister. Okay. Akong higala ba? Nagtug-an ako nga kaupat siya na bunyagan. Naghana good. Mao bitaw nga nahibong ko, pwede ba na, sister? Nga Wanyo pangutan ato imong kauban. Akong gipangutana nga nung upat man. Kaupat ingon man. siya, kuan man good bread, kada balhin ako og pagtuo o relihiyon, bunyagan man ko. Kaupat gyud siya balhin-balhin mo nang. Kung kuan what I know pag ang formula mo gamit sa mo baptize mo gamit sa Triune God, the Father, Son, and Holy Spirit, mauna na effective na nga baptismo. So kung uban mo adto siya laing tinuhuan pero na baptismuhan na siya the same formula, dili na repeat. Mao ba, sister? Saon man to? Sige, mangutana na lang ang Monsignor. Mangutana ang Monsignor ani og unsa tuntua, sister. Kapila man ta bunyagi ba, no? Daghan mo doon lang ko babunyag usab. Ya to Pasko ade bata pabunyag ni ana nako. Nyor pabunyag ko usab nyor. Wala ka bunyagi. Man na pero pabunyag ko usab. Ngano pabunyag man ka usab? Akong maninay wa manghatag ilisan ako to kala. Wala ka mo makahatag bilas ko ano hatag no tong ilisan. Pabunyag. Daghan kaayo mo ingon nga pabunyag ko usab kay kinahanglan ko ning birth certificate tinahanglan no. O kana sa tingali ubang tinuhuan nga ilang bunyagan kani bunyagon mao man ning gitawag tog ingon nato sila pamaagi diin ikaw sakop na silahang tinuhuan. So simbolo kana. Pero sa tuwa ang tinuod nga bunyag yun mo ang sakramento sa bunyag, no? Nga madawat nato. Nga madawat gyud nato na, no? Bunyag yun ta sa ngalan sa Manag sa Espiritu Santo, mao na ginabunyaga. Wala ilang bunyag ang kinahanglan nato. Kana na gyud siya ang sakramento. Muna makadungog tag daghang sa bunyag. Usa niini nga kasagaran to madungog, no? Kanang gitawag to baptism of the Spirit sa mga dungog sa mga charismatic, mga Pentecostal na ba nga Katoliko sila pero magbaptism of the Spirit sila. Usa kalainan ni ana siya, no? Sa bunyag o baptism of the Spirit. Mangisuon ang bunyag na ito dawat sakramento na siya, sacrament instituted by Christ na siya. O kanang baptism of the Spirit, muna ingon tayo siya, muna na siya inalisngaw, no? Lisngaw sa Espiritu Santo nga itong madawat sa pagbunyag diha kanato. Nga ato na ma-experiencehan, no? Ang renewal, ang the fire of the Spirit in us. Pero di na siya bunyag. Kundi di mo na siya nga ang Espiritu Santo ba nga na-refresh, na-release ang iyang mga gifts sa to ang kinabuhi. No? Kansang grasya, kanang atong nadawat, ang Espiritu nadawat diha sa bunyag o sa konfirma. Pero nabunyagan nata. Nabunyagan nata. Muna nga, ang kanang gitawag nato baptism of the Spirit, mga isuon. Siya, ang grasya sa bunyag, nga itong nadawat diha sa sakramento na, kana lang siya mura gitawag ito, inalis nga ba? I-experience
nga atong gigamit, no, atong we call on the Spirit nga unta nga kini ato nang puy-an. Mabita ning kita gihagit ba nga unta makaamguta sa gasa sa Espiritu Santo nato nya ato ning gamiton. Nga kada gamiton niini, no, ma-inspire ta, ma-strengthen ta, no, feel ta ba may gugma ta sa muli sa pulong sa Dios, may gugma ta sa katao, may gugma ta ni Kristo, no, kini Spirit within us. Tawgon lang ni sa gitawag to, they're baptized in the Spirit, pero dili na sa baptism of Spirit, dili na siya. Usara gyud bunyag ang kinahanglan. Ang kanang uban expression lang na sa Espiritu Santo nga naas ng kasing-kasing. Mabitaw ko kita mo amo ta kasing-kasing bitaw, no? Kasing-kasing pag-ampo kana ingon ta nga, come Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, enkindle us the fire of their love, no? Padilaba ang siga sa pagtuo sa among kasing-kasing. Ngaysuon, mao man nga ang grasa sa bunyag nga naa ang Espiritu Santo atoan ang gipuyo. Yan ana ginang mabuhi gyud ang Espiritu sa atong kinabuhi. Ngaysuon, ang bunyag nato would make a difference already. Buhi kayo o kini muluwas na nato ug muluwas ang isig katao kay kita gipuy-an ang mata sa Dios. Pero usa ra gyud bunyag ang sakramento nga gihatag sa Ginoo kanato. Amen. Amen.